Goda PM, buot lang ako magpadayag sa akong namatikdan sa Cebuano maayong balita Biblia. Matinabangon sa versyon nga nag-inusarang nagsulat sa usa ka verse nga lahi sa kadaghanan. Pananglit ang pangalan sa iglesia nga Catholic in context and literal interpretation. Gisulat nga House of Prayer for All Nations. Only the New American Bible nagsulat sa House of Prayer for All People. Busa gitabangan sa MBB pagsulat na balay ampuanan sa tanang katawhan. Niya pay lain, only KJV nagsumpay sa Mateo 6 verse 13 o 14 sa the kingdom. Busa gitabangan sa MBB kay imo man ang gingharian uni. Ang rason mong sa pag-translate meaning so, no? Doon na ilalain nga prinsipyo. Example, ang American Bible, ang igamit nini nga prinsipyo mao ang meta-praise, samtang ang mayang balita Biblia, ang igamit mao ang paraphrase. Unya, magdiferensya po ni kung unsa ang source. Kaya ang Greek, ang ilang source nini, ang American Bible, ang source nini ang Greek. Unya, ang mayang balita, ang source nini ang Latin, no? So far sa panghibalan. O niya, magdepende po niya sa codex nga gigamit. Kaya ang codex nga gigamit sa simbahan, morning pinakakaraan, Codex Vaticanus, Alexandrinus o Sinaiticus. O niya, ang King James Version, ang gigamit niya nga codex, morning Textus Receptus, nga nagtunga lamang sa ikalima ka siglo, o sama sa komentaryo sa uban nga mga scholars, nga doon na kini mga kasaypanan ang Textus Receptus. So muna siya nga, nakita na ito nga doon ay kalainan ang mga translations na makita nato no sa matag version sa Biblia. Napo dire Brother Kib, ang mamatay nga nakasala nga walay bunyag, mapasaylo pa ba sa Ginoo kung iampo sa mga buhi? Salamat. Kung namatay nga mga bata nga wala na bunyagi, ang posisyon sa simbahan gitugyan kina sa kaloy o kaluwasan sa atong Ginoo. Apan alang sa mga dagko na matupan ni Pope Pius IX na sila sa age of reason o tanawon sa Ginoo ang ilang natural law. No, muning natural nga pag-ilaw sa insakto o sa maayo o diha basihanan ang ilang judgment. Na kung namatay sila nga need pa og purification, iagi gyapon sa purgatory o nga ato pagampo makatabang gihapon kayo kanila. Napo dire Brother Clive, no? Wala ba mo sunod si Esau sa tinuhan sa iyang amahan nga si Isaac ka? Possible kaha nga nakabig siya sa tinuhang Islam. Kaya ang usa sa iyang naasawa mauman ang anak sa iyang uyuan nga si Ismael. Siya man ang ginikanan sa mga taga-Idumya nga nasod nga nawala na sa mapa karon. Unsa ba ang bag-o nga ngalan sa Idumya nga nasod karong panahon na? Ang kaliwat ni Esau no, makigsuonan, pero gana no dito siya nakapaingon sa mga Idumite. Apan na ato may isuon nga Islam wala ni connect kaniya. Kundi ni connect kini dito kang Isaac, mag-anak kang Isaac, but dito kang Ismael, makikisunan, ang anak ni Abraham kang Hagar. Now, kining Idumya, silingan kini nga nasod sa Israel, o mo kini ang lugar din si Haring Herod makikisunan, matawag na to nga dito nang sumikad. Apan sa pagkaron lugar, no, ang nasakop na ni siya sa uban nga mga nasod, like diha sa Iran, sa Lebanon, Persia, o sa Syria, nga naglibot diha nga nasod makikisunan, diha kini natunong ang lugar nga gitawag og Idumya kaniadto. Napo dire Brother Clive, Goda PM, ang tao namaas na lang siya dili mangumpisal pero permi mangalawat kun mosimba. Maayo ba kini? Kung wala lang siya mortal sin, walay problema no kay ang atong venial sin wala man nakaputol sa atong relasyon sa Ginoo. Pero mas maayo gyapon na mangumpisal gid siya kay mga sala labi na gid sa once a year kay kini panawagan sa atong simbahan o pakiga-reconcile nato ngadto sa atong Ginoo. Apo dire Brother Clive, pwede ba ko magumpisal bisan walay pare? Kung diretso ko sa Dios Ama o bag-o na ko ang akong kaugalingon? Pwede kayo no kung dili available ang pare labi na karong pandemic, pwede kayo nga mo direct to God sa imong pagpangayo o pasaylo. Importante nga na kay contrition o sa kini kasaad sa kasing-kasing na dili ni gid nimo utrohon pa ang imong sala. Salamat kay sa nangutan. Apo dire Brother Clive, ngano dili gato ang born again sa mga santos ug Immaculada Concepcion? Dili sa mutuo tungod kay una dili sa sila mutuo sa original sin
o para sa ila basin niya og ma-divinize na Hinoon si Santa Maria mo na nga dili sila motuo niini, no? Apan nakita sa Biblia nga nagsuporta gid sa Immaculada Conception Quezonan. Ang mga saints, mga kaigsunan, tanan nga sa simbahan kaniadto gitawag nga saint. So, dili motuo sila sa gitawag og listahan sa mga saints nga nakahimog miracle. At kung tanaw ato Biblia sa 2 Kings 13:20, nga ang santos bisag patay na nakahimog milagro, umuni masiyanan simbahan. Nga ang usa ka tawo nakahimog milagro bisag patay na, mao ni atong apil sa listahan sa mga santos igsoon. Napada diri Brother Kiba, sa Katoliko ug born again, ang born again base sila sa Bible, pero ang Katoliko daghan gituhan na wala nakabase sa Bible. Ngano man kaha ni Brad? Salamat. Actually, ang original nga Bible walay word diha nga born again, no? Sa John 3:3. Kana sa John 3:3 is Geniti Anotien, born from above or born from above from. Ang Katoliko man gud ang gibasihan nato original. Muna hinungdan nga kung tanaw na to ang mga versions of translations, dili na to makita ang mga pagtulunan ng simbahan Katoliko. Ang simbahan Katoliko wala nagbase sa mga translations, didto kini nibase sa original nga manuscript mga kaigsonan. Napada diri Brother Kiba, Deuteronomy 5 verse 4, ayaw pagluhod og imahe nga binuhat sa tawo. Sa langit man o sa ilalom sa yuta, ingon man sa dagat kay ako ang Dios, usa ka siloso nga Dios. Ngano man nga itundo man sa Katoliko nga mopista mi sa mga santos og imahe nga nibisan na kinsa nga tawo wala man nakakita sa hulagway sa Dios Ama, nakita lamang ni Moses sa usa ka kalayo. Amo na yung si Moses mismo na magluhod siya, gipugo niya sandalyas, nagatubang sa Diyos kalayo, kay mo ang representation sa Diyos Amahan. Muna ang mga larawan po nato karon representation kini sa Diyos makigsonan. Wala nga si Solomon sa 1 King 8:22, kung mag-ampo sila, mga Israelita, dito sila mag-atubang sa templo, mag-atubang sa altar, nga na yung mga rebulto, kay representation kini sa Diyos. Ang gidili nga mga rebulto sa Deuteronomy, specific ni kung kinsa. O kini ang mga Diyos-Diyosan, sama ni Baal o Nebo, Astarot o ni Molok. O walay labot ang mga rebulto sa simbahan Katoliko niini mga kaigsonan. Napada diri Brother Kiba, Brad ba yung gabi ngano man nga sa buhi pa si Brother Eli Soriano, wala man ni isa ka pare o Catholic faith defender nga nakigdebate niya bahin sa tinuuhan sa Katoliko og nagkalain-lain na nga relihiyon. Salamat. Actually, no, rin sa mga debate kaniadto kang Eli Soriano sa pag-anhin niya sa Cagayan de Oro, apan ang niya tubang ang iyang mga sakop, no, dili mismo si Eli Soriano. So muna nga, actually, dili man mahadlok ng Katoliko nga makipag-debate. Ang ato lang mga pari lugar sa Philippines, mulikay sila kaya nakita nila nga mo sa dili intelligible ang kahitabo nga mga debate ng kaigsuonan. But sa US, no, sa Australia, makita na to mga pari, obispo makig-debate. Kung ila po mapunta sa debate, kato kung nasa level na sa mga doctoral sa study, dili itong mag-debate ng kaigsuonan nga usahay maglisod pa gani og basta o abakada, no? So muna nga ang mga pari dito sa Pilipinas dili na kapig-debate niya nga level. Salamat kay sa mga tanan. Napala diri Brother Kiba, mutuo pa ba day mo og purgatorio o purgatory nga wala man na nakasulat sa Bible? Mismo ang Santo Papa giwala naman niya ang purgatory. Actually, wala giwala ang purgatorio, makaigsoon, no? Kining word nga purgatory mo ni ang gitawag language of the church. Now, kining language of the church makigsunan, gibase kini sa kamatuoran nga naa sa Biblia. Tama sa Matthew 5:26 na makagawas ka lamang nini kung maputli na ang tanan nimong kaugawan. So walay bilangguan sa kalibutan nga makaputli sa imo sa tanan. Mo na kining mga konsyon nga bilangguan nga mention nga makaputli sa imo, mabayaran nimong tanan. Mo ni ang gamitan sa simbahan og termino nga purgatorio para mo signify aning kamatuoran binase sa Biblia. Napoda diri Brother Kiba, Goda PM, pareho ra ba ang kahulugan sa Katoliko nga Biblia nga gipadayag og protestante nga Biblia nga pinadayag? Kay sayop man tingali kung himo nato nga sentence ang pulong nga pinadayag, ingon ta nga pinadayag kang Juan. Sakto ba ka kung ingon ta nga gipadayag kang Juan? Actually, kining word nga gipadayag not necessarily nga gikan sa Katoliko kay kining gitawag nga maayong balita maigsunan. Apil usab ang mga protestante responsible sa pag-translate nini. O ang ilang mong gigamit nga term ini is Cebuano. Sumuna na gitawag na to gipadayag makigsunan.
Kaya ang uban po nga mga term, influence may gusto na to sa Ilonggo, mo na ilang gigamit ang term nga pinadayag, no? Ay importante nini nga doon ay meeting of the mind kung unsa gyud ang gipasabot niya ng tungora sa Biblia. Wala dire Brother K ba? Maluwas ba ang tawo ko na buhi pa makahinulsol na o magbiya sa mga sala? Ang maluwas kayo tungod kay ang pagbiya sa sala mo ni kay ang timaylahan sa atong pagduol pod sa Ginoo. Sa muna ang kikinahanglan kay ang requirement, no? Sa Roma buhat 2:38-39 required yun ang paghinulsol labi na sa mga adog aron nga makabot na tong kaluwasan. Brother K, medyo apikin kita sa oras, no? Siguro, yang imuhanan, basta nakikadugang sa itong diskutan karon imo pong minsay panawagan sa itong katawhan nga naminaw, Brother K. Salamat kay Bumbu Zen o sa Bumbu Radio sa tanan nga nag-participate sa mga pangutana o ng mga naminaw karon o advance happy fiesta sa Immaculada Concepcion karong 7-8 diha sa may bulwa o uban pang mga parokya. Salamat kayo ginaunta nga Ginoo, malipay sa atong gihimo o kining tanang gihimo alang sa pagigugma o pagdayeg sa Dios. Daghang salamat o mayong gabi.